So for today's video guys, ako na yung akong introduce ang akong kaugalingon. Kini bitaw ang nagpaalot tayo niya no, sa mutag kagwapo. Tanawa ra gani akong ulo guys, tanawa ha. Ang ngayon ba baka ko ni akong alot? Pero ako man po yung nagpili ani ko. Gani ha, nagpaalot ko gani ha ba kay. Bro nagbolbol ang akong buhok. Karon muro na mo ni upaw. Musamutag kagwapo ning kalaki ha. Mo ni paalot ba nga. So ni nakagusto ba ni og wala? Napahak na tong diri ba aning nagkaupaw na bitaw ta. Nagkaupaw na, nagkagwapo na. Mao na ning itsura na toron guys. Ana atong anaan oh. Jong naghihapon. Pero tangtangon oh. Pagkalain lang taon. Sos. Jong baka ko ani. O si Jang. Tanawa. Tantawa na niya akong kinabuhi karon nga wa na ayo ba. Pero na ra gyud ako ayo kay na kung nawo na usob. Buhok ra na usob. Murag nagikiwahan kay ko ba. Sa kung kaugalingon karong adlaw. Lain na kay magpaalot tabitaw. Kaguba og naw. Oh, lantawan na itong naupaw na kaita. Mo ni nga upaw na taan eh. Agyan si unsa ray sohon nga alot. Mo ni kalaki nato ron. Pero grabe na kayo. Introduce sa akong kaugalingon. Sige, klantaw niyo guys. Comment mo sa baba. Comment mo sa baba og tawa pa ba ko lang taon. Og gwapo ba? Gwapo, mas maayo. Kay aron kita tanang mga gwapo. Wadyo ko na ana ani akong buhok na namubo na bitaw. So saon na lang no. Og ni ani atong buhok niya. Hapit na lita maupaw. Dili na lang tapatuga-tuga kay hapit na kita na upaw. Lapas na sa kalendar. 30 na ko.